Praise the Lord. Maayong gabi mga kaigsunan. So, I just like to share something with you tonight. Gusto ko nga makahatag nimong mabong minsay sa pagdasig kanimo. Of course, pagdasig ka na tong tanan. Mga kaigsunan, ang kinabuhi nato, no? Asayod lang nga og sila pa walay kasiguraduhan dinhis kalibutan. Pero kung naa kas Ginoo, naay kasiguraduhan. Walay kasiguruhan sa kalibutan kung ang tao mismo inosente o ignorante sa plano katuyuan sa Dios ang kinabuhi. Manausay ang tendency sa tao, mingon mang tao nga mamatay ra man gyapon ta brad. Magpahimulos na lang tani nga kinabuhi. Well, naapo kay punto sumala sa imong nasabtan. Pero makaigsunan, kung ang imong kinabuhi imong i-align sa pulong sa Ginoo, magsugod ka gayud og pagbati nga magbaton kag relasyon o kahadlok sa Dios, nga diin mahiuyon ka sa kabubuton sa Ginoo. Kay naay saad ang Ginoo natong tanan. Pero depende ni sa tao kung siya mituo sa pulong sa Ginoo. Pero kung di ka maputuo sa pulong sa Ginoo, lisod nimo ang pagdawat sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo mutudlo man nato, mugiya nato. Giyahan taon saon nga makailatas Ginoo nga maghinulso lang tao og makabaton kas kaalam sa pagpili og insakto. Otherwise, kung wala tay pulong sa Ginoo, sa gara nga imong matuman, ang imo ra pong kagalingong pulong ug ang pulong sa kalibutan. Ang kalibutan halos puno sa mga pagsulsol, puno sa bakak, kangilad. So mo na ang dagan sa kalibutan, makaigsunan. Pero kung diretas pulong sa Ginoo, maghatag og pagtagad, makaigsunan, magiyahan ta sa kinabuhi nga diin ma-enjoy nimo ang tinuod yun nga kinabuhi nga nay kalinaw, kalipay, katagbawan na adya sa Ginoo. I tell you makaigsunan, gubot jud kay kinabuhi kung wala kay kasayuran mahitungod sa pulong sa Ginoo. Kung ang tao inosente o ignorante mahitungod sa kabubuton sa Ginoo. Actually, ang Bible, ang kabubuton ra gyud sa amahan sa Dios, mao nga ikaw motuo sa iyang pinalanggang anak. Kinsa nga anak? Mao si Kristo. Si Jesus gitawag sa the Son of God, and he was also called as the Son of Man. Tungod kay si Jesus gipadala diri sa kalibutan, makaigsunan, aron nga siya'y mubayad sa imong sala. Di man kakabayad, kay sinners man ta. So ayon ang Bible, ang bayad sa sala kamatayon, apan ang gasa sa Dios kinabuhing walay katapusan. So dili man kakabayad sa imong sala, kay ang ibayad sa sala blameless, walay kunot ni mansa. So kinalan perfect, blameless siya, sumala sa balaod ang pagpapa sa sala. So tungod kay di man ta kabayad, wala tay igong abilidad ikabayad sa tong sala. So meaning kitang tanan kandidato ta ngadto sa pagkahinukman. So kandidato ta sa punishment nga makalilisang, makaigsunan. Apan salamat ta sa gitawag og good news. Ang good news karon, si Jesus maoy pinaka-perfect nga mahimong bayad sa imong sala. Yun ang Bible, si Jesus wala gyud say sala bisang gamay. Munang gitawag siya og karnero sa Dios, the Lamb of God. Siya ang tupa, siya ang gihalad, siya ang namatay para bayad nimo. Siya ang nahimong substitute sa paghalad o karnero. Ang kanindot ng diya kay ang naghalad ni Jesus ang amahan na gyud. So dili na pari sa kalibutan. Muna nga si Jesus, makaigsunan, iyang gihatag, gitugyan, iyang kinabuhi, iyang lawas as sacrificial offering. So salamat tas Ginoo sa maong hingpit nga kadaugan. Ang bayad sa sala kamatayon. Muna nga si Jesus namatay para nimo. Muna makaigsunan, ang atong pinaka-ultimate way to heaven is Jesus. It's not your religion. It's not my religion. Okay man kayo na te religion, kay diya man ta magsimba, diya man ta maghiusa, diya po nato mag-practice atong paghinigugmaay
sa lawas ni Kristo. Sumuna dapat di mag-away ang mga tao, maghinigugmaay ta, magpinasayloay, magtinabangay ta. Kay usara may Savior. Dili man pud imong reliyon may Savior, si Jesus ang Savior. So naate reliyon aron di ta maghiusa, di ta magsimba, di ta magpasalamat sa Ginoo. Kay dunay Hesus nga nagsakripisyo para nimo. So mo nay good news karon, si Jesus mo'y mihural. Siya ang mitugyan, siya kogli mo na siyang nahimong dalan aron makaadto tag langit. Siya po'y kamatuoran, makaigsunan. So mo nay good news kay si Jesus maragyoy pwedeng mabayad. Siya ragyoy pinakahingpit nga bayad. Og ang good news diya kay si Jesus wala siya nagpabiling patay. Wala siya nagpabiling patay sa lubnganan. Apan tulok after 3 days nabanhaw si Jesus og naglingkod sa tong kamot samahan according to the word of God. Og nagsaad siyang mubalik aron pagkuha kanila nga naghulat kaniya sa Hebrew 9 verse 28. Ang pangutana karon, andam ba ka sa pagbalik niya? Naghulat ba ka? So ang taong naghulat sa pagbalik niya, mo nang tao nga nangandam. Mo na nga ikaw dili ka kumpiyansa, di ka tulog-tulog. Apan ang imong buhaton, mga lagat ka sa Ginoo. Kaya yun ang Bible, ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Matthew 24 verse 14. So makaigsunan mo na kung pagdasig nimo. Magpasalamat ta pag-ayos Ginoo nga naay Jesus nga mo'y nagbayad sa imong sala. Si Jesus siya nga atong gitawag og the high priest. Siya ang nagserbisyo alang nato dito sa tabernakulo sa gingharian sa Dios. So muna nga kitang tanan matud sa Hebrew, doon na natay katungod mo duol diya siyang presensya. Muna nga kitang tanan way gipili kay kitang tanan gimahal man sa Ginoo. Gitawag ta sa Bible og mga royal priesthood, chosen generation, a royal priesthood. So doon na natay katungod mo duol kaniya, siya man ang atong high priest. Si Jesus ang atong high priest nga nagserbisyo sa tabernakulo nga dili binuhat sa kamot sa tao, apan ang Dios. So makaigsunan mo na ko pagdasig. Ang saad sa Ginoo nato maong gasa nga kinabuhi nga walay katapusan pinagi kang Kristo. Balikon akong verse sa Roma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon og ang gasa sa Dios kinabuhi nga walay katapusan pinagi kang Kristo. So try to imagine si Kristo ang nagbayad, kay siya may namatay, siya po'y nagsaad o kinabuhing dayon pinagi niya. So igsoon ini nga takna karon, inaot ko nga na kay nakuha. So maghinigugmaay dapat ang lawas ni Kristo. Kita ang lawas ni Kristo. Si Kristo ang ulo matud sa Bible. Christ is the head and we are the body. So ang body daghang part, so dili pwede nga ang body magkasumpakay. Kinalan kitang tanan mo participate, mo cooperate para sa atong ulo. Kisay ulo si Kristo. Muna kita gitawag tag templo sa Holy Spirit. Kanus-am kamay mong templo sa Holy Spirit kung si Jesus maunay ulo sa imong lawas. Meaning, si Kristo na nagbuot, kita lawas igo na lang tang muuyon o igo na lang tang mo cooperate, mutuman siyang kabubuton. Mabitaw na yun ang Bible, dili tanan nagtawag-tawag Ginoo makatos kikirihan sa langit, apan siya lamang nga nagtuman sa kabubuton sa akong Ama. So kita sa body of Christ mo align tas kabubuton sa Ginoo. So ang kabubuton sa Ginoo masabtan nimo pinagi siyang pulong. Ang kabubuton sa Dios nga kitang tanan mutuo kang Kristo nga siya atong maluluwas. So mo cooperate mo participate ani nga Kristohanong kinabuhi as a body of Christ. Ang Holy Spirit may mutabang nato, i-welcome na itong Holy Spirit nga punon ta niya siyang bunga. Galatia 5:22. Ang gugma, kaluoy, kaaghop, pagkamatarong, pagkamaluyon, pagtuo, mapinugnanon sa ugalingon. So mauna na ma-produce sa atong kinabuhi. So kung si Kristo naghari na to, ato siyang gidawat na itong Ginoong maluluwas, desidido tang mga lagad niya, musimba kaniya, mupasaylo ta sa mga tao na kasalanan nato, mga itagpasaylo sa Ginoo sa itong mga kapakyasan, ang Espiritu Santo sa Dios maunay mamuhat sa itong kinabuhi. So mahimunayin sa Bible, bag-o nang binuhat ang naakang Kristo, ang daan mangagi, o ang bag-o masig pangabot. So hinay-hinay mo nang kinabuhi nimo, mausab gyud mo nga diya sa Ginoo ang tanang butang posible.
Na yung mga tao mingon nga di naman na mausap ang mong kinabuhi tay Brad. Igsuon ayaw pagsulti og tapos muna watay katungod mo hukom sa uban kay naay kausaban diha sa gamhanang ngalan ni Kristo. So muna nga mga langgat sa Ginoo, ang Espiritu Santo sa Dios mo'y manggahom nato, tudluan ta niya, giyahan ta niya, tagaan ta niya sa kaalam na may gitawag gifts of the Holy Spirit. Lahi po tong fruits na po gifts of the Holy Spirit. Manatagaan kanya gasa sa pagtuo, gasa sa paghimog mga milagro, signs and wonders. Muna nga kita makaigsunan, magiyahan ta sa insakto nga kinabuhi. Basta insakto ang atong pagtuo diha kang Kristo, sumala siyang pulong, nga sakto ang atong pagdedicate, pagsurrender sa atong kinabuhi, nga diin atong gi-renounce ang mga karaan natong mga kinaiyahan, mga practices nato sa atong mga ritual kaniadtong panahon. So atong tugutan nga wala na laing manlalaban nato, si Kristo lang. Siya nga atong Ginoo, siya atong magbalantay ug walay makulang kanato. So salamat ini nga takna makaigsunan ikaw na minaw karon. Please write your comments. So salamat sa Ginoo nga imo pud ning ma-share makatabang ta sa uban, makadasig ta sa atong mga kaigsunan. So God bless po natong tanan, mahal ta tanan sa Ginoo. Ang Ginoo wa panahuman nato na sa nindot pa kayong plano para nimo, para nako, kitang tanan. So we are a body of Christ, lig-uno nato ning lawas ug si Kristo mo'y mahimaya sa atong kinabuhi. Salamat ug ang Dios panalangin kanatong tanan. Bye-bye po. Bye-bye.